Hello mga ter, welcome to my guys. Basta naa diri sa bukid hala. Magkinabuhi gyud nga naa gyud sa bukid. Na okay. Dili mi mo anhi diri og kanang tung udtong toto kay na ako noy bitin diri nga dako. Og pasensya lang mo diri sa ako ang nahimutangan kay arang kabagnot. Og pasensya pud mo ani akong naong nga naingon ini ni. Sabta lang ko ninyo kay Pebrero pa manggod ron. Basta Pebrero inani yun mahitabo. Mao lang mga guys oh. Ang ilong na flat. Mura lang ni og kining patag ba pero bakilid ni dire. Patag man ta ni pero gisandig. Bye og mao lang.